Maayong gabi ka natong tanan mga kahigalaan. Gibati ba ikaw o kagutom? Sa 1 Corinto 10:25 nagaingon, kumaon kamog bisan unsa nga ginabaligya sa mga baligyaanan, sa mga kanunon sa walay pagsusi, mahitungod niini alang sa kaisipan. Unsa ang kahulugan sa 1 Corinto 10:25 mga kahigalaan? Nagtudlo ba kini nga pwede ra mukaon og bisan unsa nga gibaligya sa palengke? Aron atong masabtan kini atong padayunon sa pagbasa. Kay ang yuta iya sa Ginoo ug ang tanang mga butang nga anaa niini. Kung ang usa ka dili magtotoo mudapit kaninyo sa pagpangaon ug buot kamo muadto, kumaon kamo sa bisan unsay idulot kaninyo sa walay pagsusi, mahitungod niini alang sa kaisipan. Nagtudlo ba kini nga bersikulo nga pwede na mukaon og bisan unsa? Importante nga atong hinumduman ang heading niini nga chapter, mga pasidaan batok sa pagsimpa og Diyos. Ang background niini anaa sa verses 19 to 21. Nagaingon sa 1 Corinto 10:19 hangtod sa 21. Unsa man akong buot ipasabot, mao ba ang kalanon tinuod gayo di ay nga nahalad ngadto sa Dios? O aduna gyud di ay tinuod nga Dios? Sa bersikulo 19 anaa di ay mga kalanon nga ilang gihalad sa mga Dios. Mao nga gi-question kung tinuod ba nga adunay Dios. Ang mga Dios walay kagahom. Apan aduna gihapoy mga tao nga nagatuo niini. Bisan gani karon posible nga anaa paghihapoy mga tao nga nagtuo og naghalad sa mga Diyos. Nagapadayon, dili hinunua ang buot ko ipasabot, mao nga bisan unsay ginahalad sa mga hintil, kini ilang ginahalad ngadto sa mga yawa ug dili ngadto sa Dios. Dili ako buot nga kamo magpakigambit kauban sa mga yawa. Si Pablo nagpasidaan nga dili makahimo sa pagpakigambit alang sa Dios o sa yawa. Usara gyud ang kinahanglan piliun sa tao, either diha sa Dios o diha sa yawa. Alang kanato diha gyud ta mo pili sa Dios, of course. Ug dugang pa naghisgot usab siya og mga paghalad sa mga hintil alang sa yawa, pinaagi sa ilimnon o ang mga pagkaon. Nagapadayon, kay kamo dili arang makainom sa kupa sa Ginoo, dungan sa kupa sa mga yawa. Dili usab kamo makaambit sa kananan sa Ginoo, dungan sa kananan sa mga yawa. Si Pablo naghatag og distinction sa buhat, nga nag-refer dinhi sa pag-inom ug pagkaon alang sa Dios ug alang niya alang gihalad alang sa mga yawa. Dili mahimo nga dunganan ang duha. Gani nakasulat sa mga bersikulo, dili pwede duha. Magpili gyud diha ba sa Dios o diha sa yawa. Mao kini ang background niini nga situation. Karon nga ato na kining nasayran, atong balikon sa pagbasa ang bersikulo 25 hangtod 28. 1 Corinto 10:25 nagaingon, kumaon kamog bisan unsa nga ginabaligya sa mga baligyaanan, sa mga kanunon, sa walay pagsusi, mahitungod niini alang sa kaisipan. Mga pinalanggang mga kaigsuunan o kahigalan, atong hinumduman nga alang ani nga teksto atong gamiton ang unsa, ang atong kaisipan. Be wise. Ayon na sigig susi-susi kay makapahiubos o makapandol na sa uban nga nagakaon. Pasagdi na sila nga nagkaon sa ana. Apan kanimo nga naibalos ka matuuran, gamita ang imong kaisipan. Kay ang yuta iya sa Ginoo ug ang tanang butang nga anaa niini. Kung sa mga dili magtotoo mudapit kaninyo sa pagpangaon ug buot kamo muadto, kumaon kamo sa bisan unsay idulot kaninyo sa walay pagsusi, mahitungod niini alang sa kaisipan. Magpili ra ka sa imong kanon.
Ayaw sige og pangutana, asay dili makaon, asay gihalad sa Dios. Ayaw sige og susi-susi. Gamita jud ang imong kaisipan. Pag ila asay imong makaon. Kintahay na ay nag-imbita nimo sagol ang kanunon o dili kanunon. Ayaw pangutana, unsa na, baboy, pusit, balakon, kay makapahiubos ka sa kasing-kasing sa uban. Sa pagtanaw pa lang nimo kabalo na ka, unsa na siya. Busa gamita ang imong utok. Kaisipan, apang ang issue diri may tungod sa kanunon nga gihalad sa Dios. Walay labot ang dili kanunon or mahugaw. Ang gisgutan diri ang kanunon o mahinlo. Sa 1 Corinto 10:28 nagaingon, apan kun adunay moingon kaninyo, kini gikadulot baya ngadto sa Dios. Nan ayaw pa kamo pagkaon. Niini agig pagtagad sa tao nga nagpahibalo kaninyo ug alang sa atong kaisipan. Ang verse 25 nag-ingon nga mukaon og bisan unsa nga gibaligya diha sa baligyaanan, gipatin-aw sa verse 28 nga nagsulti nga dili di ay kita mukaon. Nganuman kay ang issue dinhi wala maghisgot nga pwede na kanon ang bisan unsa kun dili may tungod sa mga kanunon nga gihalad ngadto sa mga Diyos. Dugang pa, ang mahugaw mananap, dili man pud na apil o nabilong sa kategori sa mga kanunon. Nagapadayon sa Romans 14:21, dili maayo ang pagkaon og karne, o pag-inom og bino, pagbuhat sa bisan unsa nga makaangin sa imong igsuon. Si Pablo nagtambag nga dili maayo ang pagkaon og karne o pag-inom og bino. O kang Hesus diay miduol nga mga Fariseo og mga scribe gikan sa Jerusalem nga nag-ingon. Unsa ang kahulugan sa Mateo 15:1 hangtod sa 20? Nagtudlo ba kini nga pwede ra mukaon og bisan unsa basta dili lang isuka? Mateo 15:2 nag-ingon, ngano bang lapason man sa imong mga tinun-an ang kalagdaan nga gikabilin-bilin sa mga katigulangan? Kay inig pangaon, dili sila manghunaw sa ilang mga kamot. Ang isyu nga gitumbok dinhi mga pinalanggang listeners, mao ang pagkaon nga dili manghunaw og kamot. Mateo 15:10 og 11 nagaingon, unya iyang gitawag ang iyang mga tao ngadto kaniya og nag-ingon, dili ang magasulod sa baba maong makahugaw sa tao. Unsa man di ay makahugaw sa tao? Ang magagula sa baba mao kini ang makapahugaw sa tao. Sagad mao kini ang duha ka mga teksto nga ilang ginagamit. Pagpamatuod nga pwede ra mukaon og bisan unsa basta dili lang jud isuka. Apan atong padayunon sa pagbasa aron atong masabtan kining buot ipasabot. Mateo 15:15. Apan si Pedro mingon kaniya, isaysay ka namo ang sambingay. Mateo 15:17-18, wala ba ninyo palandunga nga bisan unsay magasulod sa baba, muagi lamang sa tiyan, ug unya igaitsa ra sa gawas? Apan ang magula sa baba, anagikan sa kasing-kasing, nagagula ang mga daotang, huna-huna, pagbuno, panapaw, pakighilawas, pangawat, pagsaksi o bakak, panulti sa pagbuling sa dungog. Mga kahigalaan, mga kaigsunan, ang nagula day sa atong baba nga dili maayo, mauna ang buot ipasabot. Sa Mateo 15:20 nagingon, mao kini ang makapahugaw sa tao. Unsa man ang pagkaon sa walay pupanghunaw sa kamot dili makapahugaw sa tao. Mao kini ang buot ipasabot mga pinalanggang kahigalaan, mga kaigsunan. Wala ni magtudlo nga pwede na mukaon og mga hugaw, mga mananap basta lang dili isuka. Ang gihisgutan dinhi ang pagkaon nga dili manghunaw og kamot. Sa buhat 10
Santod sa 28 nagaingon, ug siya mibati og dakong kagutom og nangandoy mukaon, apan samtang na naghikay pa sila niini, siya gipanawan. Unsa ang kahulugan niini nga bersikulo? Ang term nga siya nag-refer kang Pedro. Og iyang nakita ang langit nga inablihan, og ang usa ka butangan nagkanaog nga ingon sa usa ka habol nga pinaagi sa upat ka mga kanto nga hiniktan. Kini gitunton paingon sa yuta. Sa sulod niini, diha ang tanang matang sa mananap nga tag-upat og tiil, ug sa mga naggasaguyod sa yuta, ug sa mga langgam sa kahanginan. Ug miabot kaniya ang usa ka tingog nga nagingon, "Tumindog ka, Pedro, pag-ihaw ug kumaon ka." Apan si Pedro mingon, "Dili ko, Ginoo, kay wala pagayod ako'y nakaon nga dili binalaan o nga mahugaw." Ug ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nag-ingon, "Ayaw pang hinganlig dili binalaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. Ug kini nahitabo sa makatulo, ug sa kalit kadto gibirang ngadto sa langit." Ug samtang si Pedro nalibog pa sa iyang hunahuna kung unsa ka ang kahulugan ni atong pananawon nga iyang nakita. Tanawa ang mga tao gisugo ni Cornelio na nagtindog sa pultahan sa gawas, tapos nila masusi kung diin ang balay ni Simon. Ug siya mingon kanila, "Kamo nasayod na nga mao'y supak sa kasuguan alang sa usa ka Hudiyo ang pagpakigharong o pagpamisita sa usa ka taong dumuluong. Apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglan walay tao nga akong pagaingnon nga dili binalaan o nga mahugaw." Ang gi-refer di ato mga kaiglaan, mga kaigsuunan, mga tao. Sa Genesis 3:1-4, nagaingon, "Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing limbungan." Pangutana sa bitin ang babae, "Gididian ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman?" Mitubag ang babae, "Makakaon kami sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawas sa kahoy nga naa sa taliwala niini." Mga kaigsunan, sa kadaghan sa mga prutas nga tuwa sa hardin, isa ra gyud ang gibawal nila katong naa sa tunga. Gawas sa kahoy taliwala niini, gididan kami sa Dios sa pagkaon og bisan gani sa paghikap niining kahuya. Kung supako na mo kini, mamatay kami ug makita na mo unsay maayo ug unsay dautan. Sa 1 Corinto 6:12, nagaingon, "Ang tanang butang ikatugot, apan dili ang tanang butang makaayo." Mga kaigalaan, mga kaigsuunan, tanang butang gitugot sa Ginoo, apan dili tanan makaayo. Ang tanang butang ikatugot kanako, apan dili ako magpaulipon sa bisan unsang butang. Wala ba kamo mahibalo nga kamo templo sa Dios, ug nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha kaninyo? Kung may tao nga magalaglag sa templo sa Dios, ang Dios magalaglag kaniya. Kay ang templo sa Dios balaan, og mao kana kamo, kitang tanan. Mao niya ang mga prutas og mga vegetables nga angay natong kaunon. So daghan gyud tag kapilian nganong yung katong idili mo atong kaunon. Nagaingon sa Genesis 1:29b, "Unya mingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi og ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon." Sa panahon sa wala pa ang lunop, gimanduan si Noah kung unsa nga klase sa mananap ang pasudlon sa arka. Nagaingon diri sa Genesis 7:2-3, "Pagdala og 7 ka parisan nga laki og bay sa tanang mananap nga malinis og hinlo." Unsay giingon sa Ginoo kang Noah? 7 ka parisan nga laki ug babae sa mga mananap nga hinlo,
apan tagsa lang kaparis ang dadon sa mga mananap nga hugaw. Pagdala usab og 7 kaparisan nga laki ug bay sa mga langgam aron dili sila mapuo. Sa pagsulod sa arka gimanduan si Noah nga 7 kaparisan nga lalaki ug bay nga mga mananap nga hinlo ug tagsa kaparis lamang ang dili ang hugaw nga mananap. Nagaingon sa Genesis 9:3-4 nagapadayon, ang tanang butang nga nagalihok ug buhi mahimong pagkaon ninyo. Ingon sa mga utanon nga mga balili, gihatag ko kaninyo ang tanan. Apan ang unod uban kinabuhi niini nga mao ang dugo dili ninyo pagakanon. Sa Leviticus 11:2-4 nagaingon, kini mao ang mabuhing butang nga mahimo nga pagakanon ninyo gikan sa tanang mga mananap nga anaa sa ibabaw sa yuta. Kadtong tanan nga may kuko nga pikas ug may tiil nga buak ug nagapangusap sa taliwala sa mga mananap, kini maoy mahimong kanon ninyo. Apan sa mga nagapangusap kun sa mga may kuko nga pikas, dili ninyo pagakanon mauni ang kamilyo. Kay bisan pa nga kini nagapangusap, kini walay tiil nga pikas, mahugaw siya alang kaninyo. Ang baboy, kay kini may kuko nga pikas, ug may tiil nga buak, apan wala magapangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod niini, dili kamo magkaon, ug dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay niini. Mahugaw kini alang kaninyo. Atong hinumduman mga kaigalaan, mga kaigsunan, nga ang baboy, dili gayod kini maayo, kay kini hugaw. What health problems does pork pose? Number 1, unsay problema ani sa atong panlawas? Pork is loaded with saturated fats and cholesterol. Number 2, cancer in the pig's skin, kidneys, the lymphatic system, and other internal organs is common. Number 3, pork products regularly preserved with nitrates which are known to produce cancer-causing compounds. Number 4, pork contributes to numerous digestive and stomach problems. Kung atong tanawon mga kaigalaan, mga kaigsunan, ang karning baboy diya sa microscope, makita gyud nato ang ulod, aning daghan kayong ulod nga atong makita. Pork is often infected with trichina larvae or worms. The trichina worm then burrows into the intestinal wall and multiplies. So atong makita na mga kaigsunan, mudaghan gyud na siya. These worms enter the bloodstream and are carried to other parts of the body. Trichinosis can be a fatal disease. So ang resulta mga kaigalaan, mga kaigsunan, sa dihang mukaon ta niining baboy, mauni ang atong sakit nga moabot sa atong panglawas. Depende pud na og unsa kadaghan nga mga ulod nga atong makaon. Usahay kini nga sakit ma-diagnose as arthritis or food poisoning. So unsa man pud sa tubig nga atong angay kanon. Nagaingon diri sa mga nagapuyo sa tubig, kini maoy makaon ninyo ang bisan unsa nga may mga kapay ug mga himbes nga anaa sa mga tubig sa dagat ug sa mga suba, kini mahimong kanon ninyo. Buti pa sabot mga kaigalaan, mga kaigsunan, nga atong makaon lamang nga naa sa tubig, mautong nay kapay ug mga himbis. Ug ang tanan nga walay kapay ug walay himbis, diha sa mga dagat, sa suba, ug sa tanang mananap nga nagapuyo sa mga tubig, dulumtanan kini alang kaninyo. Ug sa mga langgam, kini pagabatunan nga dulumtanan alang kaninyo, dili kamo magkaon nini unsa man. Ang agila, ang magdudukmok sa bukog, ang ismirihon,
o katong mga mananagit. Sa Isaias 66:16-17 nagaingon, kay ang silot sa Ginoo ngadto sa mga tao ipaagi niya sa kalayo ug sa iyang espada ug daghan unya ang iyang mapatay. Sa 17 nagingon ang Ginoo magdungan pagkamatay kadtong nagbalaan ug naghinlo sa ilang kaugalingon aron mangadto sila sa mga halaran sa mga Diyos-Diyos, sa mga nagkaon og karning baboy, mga ilaga ug uban pang hugaw mananap. Gibuklad ko ang akong mga kamot sa tibuok nga adlaw sa usa ka katawhan nga masukihon, nga nagalakaw sa usa ka dalan nga dili maayo, sunod sa ilang kaugalingong mga huna-una. Nga nagalingkod sa taliwala sa mga lubong ug nagapuyo sa tinago nga mga dapit, nga nagakaon sa unod sa baboy ug ang sabaw sa mga butang nga dulumtanan anaa sa ilang mga sudlanan. We have only 3 diets in the Bible. 1 is acceptable, number 2 ideal, number 3 is unacceptable. Sa Deuteronomy 14:2-3 nagaingon, kay ikaw mao ang usa ka katawan nga balaan ni Hiyuba nga imong Dios. Ug si Hiyuba nagpili kanimo aron mahimo nga usa ka katawan nga maangkon alang sa iyang kaugalingon ibabaw sa tanan nga mga katawan nga anaa sa ibabaw sa naong sa yuta. Dili ikaw magakaon sa bisan unsa nga butang nga dulumtanan. Ang Ginoo nagamando kanato nga dili gyud ta mukaon sa mga butang nga dulumtanan. Mga kahigalaan, mga kaigsuunan, kita ang templo sa Dios ug ang balang espiritu nagapuyo diha kanato. Busa dili nato butangan ug mahugaw nga kalanon ang atong kaugalingon. Ayaw mo kalimot ang tanang butang gikatugot apan dili tanang butang makaayo. Nang hinaot ko mga kahigalaan nga atong nasabtan ang mga pulong nga atong gitun-an karon ug andam ta sa pagbag-o sa atong kaugalingon aron kita kahimutan sa Ginoo. Ang Dios nagatawag kanimo karon, imo bang ihatag ang imong kinabuhi? Gusto kaniyang luwason? Magpaluwas ka ba higala? Nahigugma pag-ayo ang Dios kanimo. Imo bang ihatag kaniya ang imong kasing-kasing? Kung ihatag nimo kaniya ang imong kasing-kasing, sunda ang kasuguan sa Dios. Daghang salamat mga kahigalaan, mga kaigsunan, nang hinaot ko nga katungtanan may tisok sa atong huna-huna ug kasing-kasing. Mag-ampot ta. Daghang salamat amahan sa kaygayunan. Sa pagpahibalo mahitungod sa unsay ang ngayan nga among pagakanon, isip nga imong mga piniling katawan. Salamat sa pagpasantop kanamo nga ang among lawas imong templo, upoy anan, busa amo kining ampingan, pinaagi sa pagkaon nga makahimaya diha kanimo. Ikaw magapanalangin sa tanan nga makaangkon ug maayong panlawas, kini akong gipangayo sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen.